Bisa mong paminaw? Kulas ni do. Ulos do. Asa man? Bebe. Oh. Ay FM na na. Ay FM ron ni god. Wala man ni kuan. Oy, live station. Kaya may mo. Ay FM ra ni kaning ay FM na siya kay wala man ni AM. Oh, ya kinsa may imong soke di paminaw de. Sila ka. Wiki. Boyke. Isa pa. Karon to. Minaw na ko. Minaw na balita. Si Aiko og si Kulas. Kada de kada. Ah, perme. Kilig de kag kilig ako kilig sa kuan ng trabaho. Dude mo trabaho. Wala ron. Nara ko din. Nar ka dir sa Manok. manok. Sugaro ka manok. Oh. Niya huwag ko. Wala imong gilay Oh, ba? wa kare. Imong gilay na ha. Video ni. Dili ko sugaro manok ka nang gam lang. Video dai na bisto ni ate. Ay! Makita ta na dito ron. Oh. Yawa. Makita ta ni Aiko ni Kulas ni do. Di mo jud ko giduol da gipakita jud ko di mo da ka minaw de ka. Mama gana ko paminaw mabuntag. Asa ka ato ko sa manukan ay. Asa nya balay ba? Duha man ni kabalay akong bantayan doon. Malipay ko adang maminaw kag IFM. Ay FM lang siya ako ay FM. Oh, ana gid. Sige, ngani mo. Ay live lagi. Inga lagi nimo. Si Mo kilan kailan Okay. kaming Doc Hansidal kanang mo pa ang programa nag Domingo sa Thunderbird. Iko kay Nena. ada lagi hilig kay kag sabog lagi. Sa Doc Hansidal ako na amigo. Kailan na nako. Ako nun si Muki.